Hello guys, Inday Vlogs ne. Mao ni akong fighter guys. Dako kayo sa guys. Dar guys. Muli akong fighter. Guys. Dako kayo siya guys no. Tanawa ninyo kung sa now sa akong fighter. Tapos guys oh, balik siya sa agi. Kay kuan ko no. Hindi ko no crispy ang iyahang kuan. Kasi malambot ko no. Kasi mangita siya fighter. The Wednesday fighter pa siya guys. The Wednesday fighter can back. So balik na siya guys. Muna akong ipakita sa inyo mga kabukidan. Mga bukid, taga-bukid kami guys. May taon niya sa akong kamot guys. Kay suglanan sa akong fighter guys. Kung ibalik guys, mubalik na siya guys. So dara, mukina na sagbalik sa ako Sumuli akong fighter. Dapat yung tabyog sa akong bata guys. Sa bata dapat yung tabyog. Guys. Dua tag-fighter nga tabyog. Inana yun ng mapobre guys. Pobrehon kayo ba? Nami karta guys. Pobre lang ni. So dala guys. Murag na masul ani guys. Sige. Stay, I cannot get over this love. Can we push the fire? Looking the sun, they tried it on. Sara akong fighter guys. Ibalik na ko ni guys. Guys. Sara akong fighter. Magduwa ng santaan guys. Magsugal ta guys. Fighter, magsugal ta fighter guys ha. Kay arang madato ta. Kay ako ning ibalya tagkuan 500 kada ko anin niya guys. Joke bitaw guys. Di bitaw ni siya mudako guys. Dara siya guys. Naninguha siya. Kita ninyo guys. Sige kuan guys. Dara guys. Ini akong fighter guys. Dara fighter guys. Ipataas ang Dara guys. Ang ganda niya guys. Napagkada ko niya guys. Maupot abyan kayo siya guys. Maupot siya karong kanto siya sa pikas ng lugar. Ganahan niya siya magkamang-kamang sa ako guys. Ganahan man siya. Ganahan unta siya. Sudara siya guys. Padulong na ito sa ubos ng si Wednesday Fire. Hilak na ang bata nito guys. Ay, hapit ng aglaw ron guys. Sudara. Mag-untol guys. Ayun, paghilak lang haki. Nagduwa tag-fighter. Muna si Wednesday Fire. Bukan back na juda.
Smile! Joke lang bitaw guys. Prank ra to ako. Aha, smile ha. Sumauni akong iyan hisang mata guys. Sudara. Muapa siya sa akong ko. Muni hindot nga paitir. Pagkamatay siya. Ana-ana niyo. Boom, chika, boom. The Wednesday fight conduct carols well. Mauni ang akong fighter. Dapat yung tabyog sa manghod. Tabyog taan sa tong manghod. Duwa fighter. Ani man jud ni. Bisyo fighter. Ibaligya lang ko ni 500 guys. Para dagko atong kartag ba. Para madato na taan ni guys. Para magdato-dato taan ni guys. Kung naanatay aircon. Oh, bugno ta. Ha? Kasuko. Yum yum. Yum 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 yum. Yum yum yum. Yum yum yum. Ako ani paspas na oh. Pahulay na paitir ha. Kay mamatay jud ka. Pahulay ra jud ka. Tara akong paitir guys. And honey. Yum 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 yum. Muka unta ka ato. Ako ang makaan. Joke bitaw guys, di ko ni kanon. Karong guys, magdrama tayo kagabi guys. Wa pa maraw iwak-wak. Alas 12 pa mo ng wak-wak guys. Ay! Alas 12 pa jud. Alas 12 pa man manggawa sa mga wak-wak. He wants to fight it. Conducts the wrong spell. Inaana lang napag-joke sa fighter guys. Magbayang magilid ta guys. Naay padung siya sa cos. Ito guys. Ibaligya ko nito tag 500 kay arong makartahan na jud mi. Kami guys, padayon ko ni. Padayon. Di income to mo ha. Okay.